Mayong hapon, anayang ng Butuan On News update sa Butuan City Public Information Office. Nagpadayon ang pagpanangtang sa mga dilapidated nga poste sa pipila ka makadalanan sa syudad sa Butuan ug ang pagtangtang usab sa mga wires nga wala na gamit. Kini sa pagpanguna sa lokal nga panggamahanan sa Butuan, pinaagi sa Office of the Building Official kun Okbo. Sa tabang mismo sa mga personahay sa Aneco, Marstel, PLDT o Globe. Nagpasalamat ang Okbo sa tanang partners o stakeholders aron hinahinay ng malimpyo ang kadalanan sa syudad alang sa pagpangandam sa tinguhan ni Mayor Vicente Lagnada nga mahimong smart eco-city ang syudad. Sa balita, gidasig ni Vice Mayor Lawrence Fortune ang City Civil Registrar's Office nga palapdan og tutukan ang paghatag og serbisyo sama sa pagpangrehistro sa mga butuhanong nagpuyo o sa hilit nga dapit sa syudad sa butuan. Labing tutukan ang mga naglisod nila sa pagkanao sa sentrong bayan sa syudad, gumikan sa kalisod og taas nga oras sa pagbiyahe. Ingon man wala igong kapasidad sa pagbiyahe tungod usab sa problemang pinansyal. Alang sa opisyal ang pagrevitalize sa estruktura o sa sa paagi sa pagpalig o sa serbisyo aron maangkon og mapahimuslan na sa mga residente ang inklusibo o patas nga mga benepisyo Gipasabot sab ni Ining ang reorganization plan nagtumbok sa paspas nga paghanay sa mga bagong posisyon sulod sa usa sa sa lokal nga panggamhanan sa Butuan tungod mao kini ang makatubag sa tanang panginahanglan asa mas dali usab ang paghatag og pagpausbaw sa serbisyo sa katawhan hinungdan gisuportahan suportahan ni ini ang human registry alang sa kaayuhan sa tanan. O mga itong mga updates ng adlaw. Alang Suban pa mga updates, si follow ng like official Facebook page, TikTok, Instagram o Twitter account o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Naghang salamat.